Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon na anata sa ikakatluag usa nga Domingo sulod sa tuig. Padayon natong iampo nga maghigugmaay unta ang tanang katawhan, labi na gyud ang atong mga political leaders sa mga nasod aron mahunom na ning kagubot, gubat o panag-away sa mga politicians. Iampo nato ang Amerika sa ila karong elections o kita sa dinhi sa atong proseso sa umaabot usab nga midterm elections. Ang gugma unta sa Dios o gugma sa atong isig katao maoy atong sundon. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nahigugma nato dinhi kanunay pinaagi sa pagsigig palit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo og katagbawan og kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
kita. O Dios, nagamhanan o maluluyon, uban lamang sa imong panabang, nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad o pagdaig, himua nga mahubad unta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan, o mosalig unta kami sa imong saad, sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglang kahadlukan ninyo og sa inyong mga kaliwat, ang Ginoo nga inyong Dios, og tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamug taas nga kinabuhi. Busa pamati katawhan sa Israel, og tumana gayud ninyo kini, aron kamo magmauswagon og mudaghan pag-ayo didto sa tambok og tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo o ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kihigugma ko ikaw, Ginoo akong kusog. Gigugma ko ikaw, Ginoo akong kusog. Gigugma ko ikaw, o Ginoo akong kusog. O Ginoo akong bato, akong kuta, akong maluluwas. Gihigugma ko ikaw, Ginoo akong kusog. O Diyos ko akong bato nga dalang panan, akong taming ang gawom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalang panan. Daygon ang Ginoo, mituaw ako, og siguro ako sa akong mga kaaway. Gihigugma ko ikaw, Ginoo akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, ug daygon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong maluluwas.
Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari, ug nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Gigugma ko ikaw, Ginoo akong kusog. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Duna pay laing kalainan kadtong mga paria, daghan kay mamatay man sila og dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain, ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios. Pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala, gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari, kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw, una alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong pangulong mga pari, apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kaysa balaod nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Imayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo, busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini:
higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala na'y laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaaligat sa Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tao o Kristo. Kining maong Ebanghelyo nga mao say gihisgutan sa unang pagbasa, mao ni siya ang pinaka sentro sa mensahe ni Kristo aron ta maluwas. Wa gyud makaluwas nato gawas lamang sa gugma nato nga Dios nun. Kining gugmang Dios nun, mga igsoon, duha ni di ay siya ka bahin or twofold. Higugmaon ang Dios, number 1, over and above. Unya higugmaon dayon ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. So ang Ginoo atong higugmaon labaw sa atong kaugalingon. Pero ang atong isig katao atong higugmaon sama sa atong kaugalingon. Gilingi ay mong tupad. Ing sugot ka, mag-ilis tagbalay. Ing na ko no. Aw, pariham sa demo gipuy-an. Kamo, musugot mo, mga asawa, ilis mo og bana sa imong isigkata, imong silingan. Sugot ka, ikaw bana, ilis mo og asawa. Dili na mao ha? Kaya naarabay ka practice anak karon nga mga tao na magani kuno gitawag na karon og group marriage. Unsa man ang group marriage, 5 sila kaparisan or 3 or 4 or more, magdungan sila pakasal. Nya magpuyo sila usa ka lugar, nya mag-ilis-ilis sila partners from time to time. Ana. Mura ba katong duwa ba nato sa mga bata patanga? Open the basket, close the basket, open the basket, exchange places. Ano? Hinumdom anang duwa. Oh, kana para sa mga tiwasonon kay hinumdom gyud mo ana. Dili na mao. Kay nga naman, higugmaon man ang Dios labaw sa atong kaugalingon. Pasabot, ayaw pagpakasala. Ayaw supaka ang sugo sa Dios. Wa man magsugo ang Ginoo ana. Wa sad magsugo ang Ginoo og same-sex union. Wa sad magsugo ang Ginoo og divorce. Wa sad magsugo ang Ginoo og abortion. Wa magsugo ang Ginoo sa artificial contraceptives. So dili na nato buhaton. Di ba? Oy. Sakto dili. Kusgayin tao na yun, namatay na mo diya. Sakto, dili. Very good children.
Unya karon, unsaon man paghigugma ang atong isig katao. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ang atong Pangulong Pari maogoy nagpakamatay para natong tanan. Kay kadto kunong mga pari nga gihimo sa una ni Moises, mga pari nga dili perfect, dili hingpit. Ug unsa may timailhan nga dili sila hingpit, magsigi sila balik-balik og ihaw og mananap nya sunogon. Pero ang atong bag-ong pari nga mo'y atong modelo sa paghigugmaay nga mao si Jesus, siya gyo'y nagpaihaw, siya'y nagpakamatay, siya'y nagpaaga sa iyang dugo alang kanatong tanan. Ug mao ni ang model sa paghigugma nato sa atong isig katao. Sige, lingay mong tupad. Ing naandam ba kang magpakamatay para nako? Ing na kano. Ang di mo lingi, mga yawanon. Sa ato pa, dili mo musunod sa gitudlo ni Kristo. Okay, last na lang chance, lingi ba? Ayaw na lang ng pakamatay, ingna na lang, andam kang muantos para nako. Ingna ka no. Ingna ba? Kamo, andam mo muantos para nako. Nawa, gidi ay, klaro kayo. Mao dayang hinay kayong halin sa tong slot. Wagi mo antos. Nawa, tulo raman to. Duha o tulo raman to initubag. Abasin lang nakalitan mo. Sige, akong usbog pangutana. Andam ba mong mo antos para nako? Ako pangutan. Asa ko? Okay, ready, go. Kusga ba? Sige, ready, go. Dugay na. Agbaya pa kung gapakauwa o diri siging baligya aning slat. Dugay na. O na bitaw jo. O andam pag yung kumuantos para ninyo. Mo bitaw karon, mag-birthday man ko karong November 24 ug makaabot pa, no? Christ the King na Sunday. Akong desisyon wa gyoy selebrasyon para sa akong 61st birthday. Why hikay kanang ordinaryo lang diya kaon. Why magmanyanita, wa nang celebrate, wa nang hatag-hatag o gift. Nganuman ang akong main celebration mao ang pagtukod og mga balay para sa atong mga kabos nga mga pamilya. Mao na akong main celebration. Mao na kung gusto mong mo celebrate sa akong birthday, hutda na nigpalit ang CTO MM. Pila na may atong halin karon sa atong CTO MM. Niabot na og 36,502 ka slots. Napay 33,498 ka slots. Tag 100 pesos ra gid ni siya. Saman, promise mo gikan karon hangtod November 24, hutdo ni ninyo palit ang 33,498. Promise mo dili. ang akong subscriber sa YouTube channel nato kaning Padriciano Ubod niabot nag 206,000. Bisag katunga lang ani, mamalit mo tag 100 tag sa kaslat aning CTO MM. Karong hapon, hurot na ni siya. Di ba? Pila may katunga sa 206,000? 103,000. Unya 33,000 raman porting dali ang mahurot. Pero mga waman mo mahigog magyud nako. Muna ako andam jud ko mo antos sige balik-balik. Muna ingko di ta mag-celebrate kay kuan. Gusto ko nga kanang inyong ihatag nako unta, palit mog sapatos, palit mog t-shirt, palit mog cake.
di naman sa kumukha og cake. Anang ipalit na lang na og slot. Kay nga naman, kada 100 pesos, makatukod na og balay ngadto sa 61, at least 61 ka pamilya. Kay mibati ko sa pag-anto sa atong mga igsoon, at least dinis atong parokya, na atay aplikante karon nga mga 100 kapin, mga 110 na kapamilya. Mga 88 ang na-survey nga nakapasar sa atong standard. Nya kay 61 raman ang atong trabahoon. So muna ako pag yung gipapilian, out of 88, pilia ang labing lisod, labing haom sa atong standard. Nya ang atong standard mao kini, kinahanglan ang nagpuyo sa gubaon nga balay, pamilya. Pamilya gyud, mama, papa ug mga anak. Unya naa sila sa gubaong balay. Mao ginay first standard. Kung pulos gubaon ang balay, unya ang nagpuyo sa pikas, single person, niya ang nagpuyo sa pikas, pamilya, karimoy atong himuon, unahon nato pagtrabaho ang kadtong pamilya ginagpuyo. Nya wa sila laing kapuy-an. Wa gilaing kapuy-an. Kanang uban nag-abang, nya wa pa ka humagbalay, man pader tukuri kog balay. Second priority na nato. Napa makay kapuy-an. Pero kana yung way kapuy-an, naagid sila gapuyo anang balay gubaon nya pamilya, mao nay atong unahon. Mao nay una na kong una-una nga di ko mag-celebrate og birthday para makatukod gyud tag mga balay. Salamat kay ninyong namalit aning CTU Dako kay nig ikatabang nya karon sang mga uban nato mga kaniadto daghan kay ta dinhig mga activities nga mogasto tag dagko kayo para ta malingaw. Karon kay nagkrisis ang kalibutan, krisis ang panudlanan sa katawhan tungod aning gubat, tungod aning mga kalamidad, nining daghan kayo nga midangat na kalamidad sa atong nasod, atong ikat no ang atong mga communal nga kanang activities nga enjoyment lang o maningkamot ta pagtabang sa kalisod sa atong isigkatawo. Mo na karon sang December manghatag na sa tag bugas o mga pakapin aron nga pinaskuhan alang sa atong mga kabus kaayong pamilya nga dili gani mubati nga Pasko na. At least na sila'y madawat nga gift, maka-feel sila nga Pasko na. Nya kita, ayaw na lang mo anang sige dihag party-party, ana, basing mo announce lang niya kung pila sa atong slot aning para sa atong special nga ipanghatag sa mga kabos dinhi sa atong parokya ngadtos gawas. Ang pinakanindot gyud niyong mabuhat nga simple ra kaayo, suportahi lang ning atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Kada adlaw view, like, share. Ana lang. Nya ang atong madawat diha ipanghatag nato ngadtos mga kabos. Last September, salamat ninyo kamong nagsige nag-follow, ni dako-dako atong income, niabot og mga 193,000 kapin ang atong income sa YouTube. Pagpakan nato ang YouTube. Salamat kayo pagpaambit. Dako-dako na nig ikatabang pila nakababaan ni ang matabangan, pila naka mga estudyante ang matabangan ani. Nya kon magsige mo view, like, share, ana lang nama mo diha mga sige mo tan-aw ana na mga YouTube, nama mo diha sana unlimited na viewing, pahimusli lang na siya kada adlaw kining atong Padriciano Ubod. Pero siguro nga Padriciano Ubod na nga kanang naay subscriber nga mga 206,000 ang subscriber. Ako lang ning gisgutan nga naman kay ang atong gugma sa atong isigkatawo mao gyud ang pag-empty sa atong kaugalingon sa mas gibuhat ni Kristo aron hatagag priority ang panginahanglan sa atong isigkatawo. Nya unsa may mahitabo nato
kung mauna ni ang atong pamaagis paghigugma, ang Ginoo sad nga mao ang atong kusog, matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo akong kusog, ang Ginoo akong bato, ang Ginoo akong magbubuhat, mubukbo sad sa daghang grasya nga hinato. Muna ako gining i-emphasize sa pagpili natong mga leaders, labi na kaning mga political leaders, siguro nato ng mga tao nga naay capacity to love. Kana bang kamaong mohigugma sa gugmang Diosnon? Kana bang tao nga nahigugma sa Ginoo? Unya, kamaosang mohigugma sa iyang isig katao, dili lang ang iyang kaugalingon. Mailhan man na nimo kanang nahigugma sa kaugalingon, kay mo create nag faction. Dili na kamaong mo alagad sa ilang isig katao. Depende lang kung makahatag nilag pabor, alagaran. Dili na gani mo pabor, kuan dayon, persecuted dayon. Ayaw nagpili ang mga klasihas leaders. No? Tagbaw na taana. Kapoy na. Kanagyong ang iyang himuon, ang kaayuhan sa tanan. Inigumas eleksyon, wala na unta ng party-party. Ang na-elected, mo alagad na gyud sa tibuok nasod. Sa nibutar niya o sa wa mo butar niya, alagaran. Dili kay ang kadtong wa mo butar, silutan, ang nibutar, tagaag premyo. Mga yawan o ning klase sa mga leaders ingon ani. Lingi ay mong tupad. Ingnanan na kay napilian. Nana, uwa pa gani, siguro agyon. Nahigugma ba ni sa Ginoo? Unya, nahigugma ba ni sa katawhan nga Pilipinhon? Dili lang sa nibutar niya o sa iyang kapartido. Subo kay palandongon nga kitang tanan maoy ni gasto para sa eleksyon, pero inigdaog nas ato mga leaders, pipila lang ang ilang alagaran. Ang kadto yung naa nila, pero ang kwarta nga atong gigamit para madayon ang eleksyon, atong tanan, gikan sa atong buhis, gikan sa atong mga bulsa. Unya ang alagaran sa na-elected, kadto rang ilang kapartido, ilang suod, dako kay nang tamparos natong mga Pilipinhon. Bisan sa ubang nasod, ingon ana na ang ilang paradigm, ug ang nasod nga malambuon, kadto ra gyud mga leaders nga inighuman sa eleksyon, mualaga dayon sa tibuok nasod, dili sa personal lang nilang mga suod sa kinabuhi. Kay nga naman, malagi, ang kwarta nga ilang gigamit sa eleksyon, ang kwarta nga ilang gigdawat sa ilang honorarium, sahay ka ng ilang mga budget diha sa ilang mga project, ato ng kwarta tibuok nga Pilipinos. Gikuhaan tagbuhis para ana. Mausan na dinhi sa simbahan. Ako naningkamot ko nga ang atong nakolekta dinhi, apil na ng atong mga slat-slat, bisag dili tanan ipalit og slat, gamiton gyud nato sa panginahanglan sa simbahan. Og mauna, i-check yun ko ninyo, i-fact check ko ninyo kanunay, kung ako ba ning gituman. Og wa na gani, sultihi ko. Pero ako ganing gituman, suportahi sad. Di ba? Saman sa inyong tanaw so far, gituman ako ning pag-distribute equally or personally. Ayaw lang sa mong tubag karon. So siha usa, no? Sige, manindog na ta. Ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan.
gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mudangob kita ngadto sa Dios ang nagbuhat kanato ug nag-alima kanato kanunay. Malaumon kitang muingon, Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan magmakanunayon sa mga kasubuan sa Dios nga gipadayag diha sa kabuhatan, diha sa kasabutan ug diha kang Hesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran ug sila nga anaa sa pangagamhanan magdumala uban ang kaalam, ang pagsabot ug ang linain nga pagtagad alang sa mga kabos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang agdunahang mga nasod magmanggihatagon ug maglingkawas sa kabus nga mga nasod gikan sa ilang pagsagubang sa kawadon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang masakiton, mga nag-inusara ug mga nag-uol, mudangob sa Dios nga nagpuno kanila diha sa gugma ug nagdasig kanila sa paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga si Halandong Tiyopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug linaing hinabang ug alang sa mga nagpagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuohon nangamatay makatagamtam na sa kalipay nga tunhay didto sa langit sa gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Dios among amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan na ining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus ang magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Pagkayag nga way pagkapalong ipadanag mo kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga gahom. Unya mulihok rani ang maong gahom kung maghigugmaay kita sa gugmang Dios non. Higugmaon ang Dios labaw sa tanan, nya higugmaon nato ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Sige, ato nang tawgon ang ato mga children para sa special blessing for children. Napay mga children diha 10 years old paubos. Niya atong pasalamatan ang atong mga PIMAG, Eucharistic Lay Ministers, Usherates, Love Offering Assistants, atong mga IT, Sacristans, atong mga parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Larry, Miss ug Mrs. Ana Sugarol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige, atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ila pinagayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Atong pakpakan atong mga children. Salamat. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Salamat kayo. Nya, salamat sad sa atong mga kaigsuonan nga namalit na tog slots. Mao na ni ron ang update. Atong SBF DAG para ibayad nato sa atong mga contractors diha sa atong pagtrabaho sa kumbinto. Nanatay halin nga 42,447 na apay 17,553 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Yan doon na sa DCI 16 slot challenge nga tag 8,000 na nasa tayo nadawat nga 283 ka 16 slot challenge. Ang atong special slot CTUMM para ni sa atong pagtukod og mga balay sa atong kabos nga mga parokyano, pamilya. Ang atong halin niabot na 36,502 ka slots na apay 33,498 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Naasad ni 61 slot challenge
nga tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 171 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang ato sang DSAP katong investment slot, naanatay last nga 5 ka slots available. Lima na lang ka slots. Tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Naay mga pahibalo, una, naay medical mission for eye cataract and pterygium operation will be held in San Remigio Beach Resort, San Remigio, Cebu. Check-up is only on November 17, 2024, which starts at 7:30 a.m. Naan ni siya ay minimal fee of 3,500 will be charged for the operation to cover the cost of lens and medicines. Please come early to be included in the 600 slots. So adto ni sa San Remigio Beach Resort. Kinsa ninyo dihay dool-dool, abisa kita taga dinhi. Travel lang adto. Naasay atong ipahibalo pag-usab karong November 8, 2024, 7 p.m. Friday ni siya, dunay dinner for a cause adto sa Waterfront Hotel, Cebu City. Gipasiugdahan ni sa Cebu Caritas nga atong departamento sa Archdiocese. Ang title sa dinner for a cause is Love All You Can. Nindot no? Love All You Can. Ang ticket tag 15,000. Kanang gugma nga imong ihatag, gamay ra kay ng 15,000 kon ato yung basihan ang gugma. Unsa may tumong ani para i-funding sa atong establishment of new Caritas offices sa North o sa South, kay mutulo naman niya ning atong diocese. Nya ikaduha, ang pagpadayon sa nagdagan karon nga mga programa sa atong Cebu Caritas, scholarship, mga kanang panukod o mga balay, establish og mga program for livelihood. So, kamong na ay 15,000, ayaw na ninyo usik-usiki, kontak mo din sa atong opisina or ngadto sa Cebu Caritas, apil ta aning sa to Love All You Can dinner for a cause. Salamat kay ninyo ha sa inyong suporta din sa atong parokya. Padayono na nato, labi na gyud ang kaning atong mga slots o kaning atong YouTube channel na Patriciano Ubod na ni 206,000 ka subscribers. Gamay ra kay na pero maka tabang na gyud ang inyong pagsunod ana everyday. Yang ato sang official Facebook page ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Nya gikan dinhi tan-awan ninyo ang atong official information aron dili mo masaag sa mga scammers. Makita ninyo ang atong official information inigkanta sa offertory song o sa final song sa atong online masses. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Sab kanimo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait
ni Kristo. Salamat sa Dios.